Ay, hello mga kalasanos, mga kapalawos, maayong adlaw no, maayong buntag ang atong tanan, kumusta? Adlaw dahil karong Merkulis na, pizza G's na sa buwan sa Hunyo, tuig 2026. So dili pa din no, sa taon ay ko sa tanan, nga nagsunod ang dramahan no, salamat kayo sa pagsubaybay mga kapalawos no. Bay no, ang suwatan po karon dahil no, pinada kini sa usa ka lalaki nga patago lang sa pangalan nga si Credo. Ang sinuwat ko nino ni Rhea Arellano, bahin ko ni sa iyang asawa nga kung naay okasyon kung naay kumbira siya dito. Ay no, o balik ko no sa pagpaminaw sa kung ako ang pasultihon ng sender si Credo. Kini ako problema bahin is kong asawa nga astang daghanang kinugos noon. Kung nga no problema ako aning kinugos no? Inaniyon ako magsuguro mga panghitabo ha? Ilarum. Kana. Sakto na dong do. Nanik. Ilarum. Sakto na dong do. Dong nanik. Para ni mo dong nanik. Garga dong. Pasay dong. Kana kita. Lakas ang panahon, wala ko giduna kuna. Palangga ko nagbago ka. Ang tunos ang kahoy nga mo ang saksisang tanan. Sa gugma naton subong nga ginlulubngan. Kahoy lantaw-lantawon ko na lang. Mapintas nga bagyo siya napukan. Sa nganyang nalaya sa ginhapon nabasa ko ang matamis nga litrang I love you. Ang matamis nga giukit I love you. Salamat kayo Dudo. Bahala ko boss kayo bro. Sunod ato pita sa gamay. Nako. Sipat ato agi luyo kusina kay para dito bawaan. Sige. Bahala na sa nani kibi ako. Sige. Ayo dito. Dai, diara ko deres luyo dai. Oh. Wa magkatrabaho rong sa Badudong no. Oh, wa kay ngano man. Pakuguson ta sa anak ni Tinoy. Bunyag man sa Badu. Kita do paguguson? Oh, kita. Uy, di ba mo kitang duha? Ikaw ra, uy. Ha? Anong rin kitang duha? Di, maayo ka na kung duha tamong makugos taon. Ikaw lang. Total, mo adto magyapon ko. Oh, sige. Ako yung Tinoy nga ako rin mo kugos. Di lang ka. Pre, karong 14 pre. Karong buwan na ba? Magpakasal na akong anak. Sila si Bitoy o siyang uyab. Mau ba? Paludo na sa rin. Klaro kay luhod sa nero. Oh, kung pwede ka pre. Pwede ka. Paludo ka. Dungog ka. Paludo ka pre. Kamu si Mari. Kasal sa anak. Subot ka? Tuminduhang luhod, bida. Oh pre, magkayo nun mo. Kamu li Paris. Sige, ako inos nita, pre. Okay. Kano sa ganito? Karong sunod buwan ba? Okay, ako inos ako sawa, pre. Yeah. Unsa? Day, karon ko nung subuhan kasal, day. Karong sunod buwan? Oh, lagi? Oh, sige. Para magamit tong bago na kong sandal. Nya palit ko gown, ha? Isud man sad kaayo og parisan tong sandal nga daan nga sinina, di ba? Mas nindot nga daan ang sandal basta bag-o lang ang gown, di ba? Say ha. Oh, kukudong mo, da. Ayun ako no pagreklamo, bi. Ngano bitong imo kong paludhon? Anad lang yun kada, mapirmi ko ni mong paludhon. Sa? Hindi tinuod, be. Ay, pulbida. Ikaw ba? Lala man ka. Lo. Gabi, iwa ko ni mong paludhadi ay. Ludo eh. Mabagning ka na. Ay, lang mo. Ay, apel ko din. Ay, apel mo na ni mo. Duha ra may mahitabo na ako. Kung di ko ni mo paludhon, imo kong patuwaron. Ay, no, boy! Day, sa itong kasulti mo sa cellphone, ha? Ay da, si Marilinda. Ano naman, sad? Naman nila siya anak nga ulit tao, no? Ha?
Si Marilinda ba, nana siya anak nga ulitaw. Unya, kasluno naman di ay. Oo, iya. Ay, nanawag. Ano di ba magkaana, ha? Ang, paludhon man ko sa kasal sa iyang anak. Ano? Yes, dong. Kakaon na sa tagletsyon, ani. Bida, wala yung kasabot dida. Pasabot sa unsa, uy. Kakuan, kanang panglipong nakausahay. Kaya nga naman, Resulta ba dahil sa sige kag sponsor kasal dahil bunyag kasal hasta patay mas sponsor mo yung kakabida kaurong litson bida waka kabantay na dali ka sa puton murang nahiblad na ka high blood ka, oy. Huwag anong mag-uul masag ka, oy. Ako di jud ko makasabot ninyo. Kadtong na anemic, permitan mong kasaban. Nya karong high blood ta, kasaban lang gihapon ta. Naunsa naman in town ka, oy. Porbida sa di mo Asa man ka mo pusta sa anemic o sa high blood? Porbida Ayaw mo kabalaka kay parehansa na. Mura ng pataya, oy. ayaw bitaw ingna lang porbida narabay uban lingayon ka may tagdalion ka o sa katakil lingayon magkakatsol may atib man tao ni mo Ati ay. So sa ato pa, kanay gikabalak-an nimo kanang muatiman ako og palanglit langay-langayon ko, ha? Unya ikaw og mo ay mabutang sa ingon. Ikaw may atakihon. Unya langay-langayon sad ta. Di ta katimanon ha? Di ha? ayaw binawa ka porbida Kamatay imo da Fredo. Ingon ana da imong gusto? Sige. Og pananglit magdungan tag-atake. Mag-iyahay ta ha? sa iyahay Mag-iyahay tag kamang sementeryo. ano Something nung abot ng taon ng istorya na to ani taon. Saan may istorya ha? Ikaw ray gauna-una di ha? O sa iyo na ba? O ingon man ka, kung laygayon ko di ka mo atiman ako. Aha. Ako ang kining di tabig sigutan ng legay na Bantay bitaw ha. Ay di ko kagitaan ng watay atiman na Fredo. Kaya ko, mahimo na kay mo atiman ako. Di ko parehas nimo nga ultimo pagkuhag tubig, manugo pa ka na ako. Gusto na na ay permita. Buti nga akong asawa lagi. Kamo, libog yung ko ani akong asawa. Gusto kay mga kalihukan, kasal, bunyag, bisag unsa, basta pagkugusit siya, kugos gyapon yun dayon, basta makakaulang litson. Unya. Mare, problema gyud mi ani Mare. Nga naman, Mare. Naset na ang kasal sa among anak. Unya karon, ang problema namo kay ang usa sa muluhod sa kasal giatake. Ha? Nya karon, hapit na ra ba ang kasal? Nangita mi kapulis muluhod. Unya, Mare? Wa magi ko lain nakitaan Mare nga mo'y makapuli. Uy, murag ikaw ra gyud. Way problema, Mare. Oy, sus ka na radi ay, luhod naman ka ha. Oo, luhod ra Mare. Bisag yakan pa. Tinuod ka Mare. So, okay ra ka nga ikali akong ipuli. Ay, okay ra gid kaayo, Mare. No probs. Ay, salamat gyud in town kaayo Mare. Kano sa gani ang kasal, Mare? Karon ng Sabado. Okay. Karong Sabado, okay. Dong Fredo. Awa dong. Angayan ko ani dong. Sa man na? Kani ba? Muna akong sulubon sa kasal. Pakasal ka? Dili ako magpakasal. Oy, muluhod akong kasal. Tanawa. Angayan ko. Awa. Abi naman, bisag usay sa loobo ni mo, no? Ngayon, gigay ka. Kaya sawa, tigo ka. Ang asa mo, ingon ko, wakay ngay, bida. Dakuar, maglibos ka, kliro na to, bida. Adi ay, sa ato pa, bisag wakoy angay, imo lagi inong angayan ko, kaya asawa ko nimo. Awa. Sabad mo kay klaro ikasturya, oy. Awar na siya, ikaw ba, awar ka? Mo ingon ko nga, wakay nga namin sila ay. Mura kang penguin. Suko ka, di ba? Huwag kang tigo. Sabay. Okay, klaro ikasturya. Hawan ha. Awar ka, ikaw ray, way klaro taon kay, papatindakan na ni mo Sila tao. nga, sa baan ni mo, wadyo kay klaro. Ano ikaw ba akong giminyuan, oy? Sabot bahay ka na ko. Hapit na. Hapit na. Hapit mo ka. Kaya gano, gusto kang magmahay lagi ko? O sa? Kung ikaw, hapit ka magmahay. Ako nagmahay na. Adi ay, sa ato pa nagmahay na day karon. Ay, kumuta na rin masing magmahay sa ka. Wa ko'y angay mahayan. Kung dili, magbasol ra. Maor na eh. Bahay basol, maor na. Naunsa mga tao na eh. Bahala ka diha. Abala sa ka.
Abi ni mo, Fredo, may tingaling maglaruhay na lang tabi. Kasi gusto klaro ni mo. Gusto kong klaruhon tani kung kita pa ba? Oh, kaya nga no, dili na kita. Sa ako na obserbahan, murag dili na kita. O kung dili kita, basi ka mo. Kisa magamuha. Huy, imo kong pasangin lan, ha? Ako pasangil ha, ako pasangil. Sige, kung mo na gusto nimong set up na to. Sige, mag-iya-iya ta, magkanya-kanya na ta. Perbida, awar ka, binawad ko sabot tao ni mo. Ha? Ako, wasa ko kasabot ni mo. Oh, wala ka niya ay! O sige, kot, bahala sa kaniya, oy! Kami ang akong asawa maragwan ay klaro, pero ipon gyapon mi usa ka bay. Pero mao lagi, gamay mikil, away dayon. Ang buti na akong kasabot sa batasan niya akong asawa. Mura dili pasulti ba? Mao nga, ako lang yun siya ang ibisagdan. Unya! Pre, Eh. karong sabado ha, may kalimot. Doon sa masyang gabi. Nalimot na mo. Ano man? Ano sa man? Kasal sa mga anak ko yun sa. Yung kamubiyay usas mga sponsors kasal. Oh, mo ba pre? Nalimot ka, pre? Dili pre, ingon ko din pre ha? Not in good terms of good mi sa asawa ron. Mao nga, wala mi ka nang mag-istoryahan na pa. O ba? O niya, pre. Di numnungas kasal sa bata. Dayon mi, oy. Ay, klaruhan na ninyo, pre. Ay. Ayaw mo dayon lagi, pre. Mutunga lagi, may ay kabla ka. Ako pa. Basta kayo mutunga ako sa ilang kasal. Siguro na, pre, ha? Siguro lagi na unsa mo na siya, oy. Ako pa. Niya, si Mari. Ay, kalikuntan niya, pre. Remind niya siya, ang hapit na kasal. Okay, sige, pre. Ako lang siyang, ako lang siyang tawagan. O, di ba, ako lang siyang agyo sa inyo. Sige, ikaw ba na? Tungo lagi kay wa mi maimbuot sa kong asawa taon, wa mi tigan ay hay miglakaw sa among mga lakaw ug unsa. Unya. Hello, Mare. Oy, Mare, nanawag man ka. Ay, nakailis na ka? Ha? Nakailis na ba ka? Kaya gion lang ka na mo diya sa inyo. Saon sa man, Mare? Oy, anong muagi man mo diris amo? Ay, nalimot ka, Mare. Nga ikaw may usa sa muluhod karon sa kasal sa among anak. Dili ba ikaw mo igipuli na mo katong usa nga namatay kay giatake? Hala, karon di ay to? Ay, utaon, Mare. Uy, sige na lang. Agion lang ka na mo diha. Pag-andam lang diha, ha? Kaya nanami pa ingon diha, Mare. Sige, bye. Nayati na. Karon di itong kasal sa iyang anak. Hala, patay. Mag-ilis kong dali-dali. Hala, ibuang nga, abin ako sunod si Mana pa to. Hala, kakidort. Malayo kong dali-dali, Bing. Ay, giahak bayaan niyo, uy. Magdali-dali naman hinuuntaan ni. Kanong nalimot man sa ko schedule. Uy, kikinsa na. Kunin, nakikita mo gawas. Pahuwat ta. Giahak man sa di, uy. Padali, Olga, dali dire. Ay, giahak yun, ani. Oh, lagay, lala. Kinsa may nangita. Pre! Uy, pre. Kaya magsugod na. Ha? Ang sabi yan ni siya. Muluhod mo ron. Sabi, dali na mo. Time pa. Karon sa dito ang kasal sa imong anak, pre? Utan, uy, nalimot ka? Ha? Kamu man tong duha si pare ang ingay nga paludon tabo. Nagisabot na ba ito, di ba? Hala, giahak na. Hala na, arabay mo hapit na ako ron. Kay paludon, pukus kasal. Ha? Uy, pagkikita mo yung una nagisabot na Mari. Usa naman tao niya. Hala, Ay, mas pare di ay. Karon di ito. Ay, Mare! Mare, dali na! At kita nalagi paabot sa simbahan! uy, hala ka. Mare! Tay pa. Usay dali na. Kami ba yung una nagsabot na niya? Aray siya muluhod sa kong anak. Kasal siya sa kong anak. Uy, si Ana! Nagkasabot na si Mare, naari siya! Muluhod sa kasal sa akong anak! Uy. Tesa, ragod. Pre. Unsaon ni. Unsaon man ni nako, Dong Fredo? Unsaon ni nako? Amot saon na nimo, mao na diha. La, panawat pa. Ha?
Ako ba ni mo, may pag, malabang-labang ka, lagari o ni mo. Harusyo ba, lagari, ha? Labang-labang ko? Labang-labang? Kung sa mga rasa. Nandito ka ni lagari? Sige, kumbate! Maone ang resulta sa kahangol sa akong asawa glitson. Ha? Gusto yung mga pistanan, basta kasal, bisa ko sa bahala mga konflik-konflik ang schedule. Resulta, wala siya noon yung gitunga taon sa duha. Giingnan pagbagag naong, wapa pag yung kakaong glitson. Mauni akong problema. Usabi na ako kung sabi ko no. Ate Pres, kamo, unsabi katambag nyo na akong asawa. Bam, unsaman, gay kay gawa ko asawa no. Magtuman yun siya yung gusto. Usaman ko kung kamoy pasultihon, Prido. Hello, Lord! Salamat, Lord! Ate Pres, good morning, Ate Pres! Hello, Gulyat, may adlaw. Bam, good morning, Bam! Adlaw sa Dok, Pedro, good morning! Oy, good morning sige bawian ni Tuni si Kuya di ay nakabakas na dito Tuni si Kuya ug ni Salamat Dani kayo si sa- Kuya. Oo. Og labi ni kung kaliwat ya mga pungasi pamilya no. Salamat Okay. kay sa pag abi-abi sa drama sa DOHP. Okay, nagpumasi sa kaon dito dong. Salamat kayo. Kasi kung kaudagan sang abroad dito no. Mauligi. Mama Mary, salamat sa mga pag-ampo ba. Thank you kayo niya sa tanang mga tao ni former Kapitan June Ramos nga nabuhat sa Miguel Puliar Fertilizer. Good morning ni Buriakap sa imuhang mga tao diha. Ug sa tanang mga tao pod sa ato ang nga miinom sa ay mga bata kadiot ay inom-inom mo. Hala, inom mo sa ato ang Don Pepe tablia. Kay the best kay nato imnon buntag ha. Buntag yun inigmata na to pangayo mo yung mama kanang para mainitan inyong tiyan Don Pepe tablia. Ayaw mo ginom og kape mga bata. Ha, mga bata, ayaw mo, mga bata pa man mo. So, Don Pepe tablia inyong imnon. Kay the best, kaya panington mo buntag sa iyo niya. Labi na parisan nyo nagputo. Ay, sus, ka the best. Don Pepe tablia mga bata, may imnon na to niya. Paulitos, mangkaroon ng karans og tistifis crackers. May atong baunon-baunon sa eskwelahan. Kung maglasi na, o gumon sa ninyo, ang ubi may special og Paulitos, makaroon ni cracks. I know, Diamond may special. The best kaya na itong ugum-ugumon samtang maglakaw ang mga bata padong sa eskwelahan. O labi na yun sa mga tao ni Vice Mayor Choy Asnar, Ricky Asnar, Ryan Kangke, Ma'am Kasmer Araraw, nga ilang gipagamit sa ilang mga tao ang said Panyawan Coffee Mix. Mo ni the best kay natong imno din ha. Lami kay na natong imno. Labi na yun sa opisina ni Kutsel Francis Pares o ingon man ni Kutsel Lester Daan, Kutsel Perdi Rabaya, atong amigo diya sa Talisay, atong Kutsel, o ingon man si Kutsel Danny Caballero. Thank you kay ninyo din ha. Salamat kayo. Og labi na yun sa Toledo. Basta Toledo, Kuya Rick Pepito, Dodong GR Pepito. Og ingon man ang Bromits PH ni Inday Shane. Shane Pepito. Nga i-type lang nyo sa Facebook. Makita nyo ang ato ang Bromits PH diha. Og unsay ato ang gusto sa atong panimay. Limpyohan mga kortina. Og uban pa na diha ang ato mga garden limpyohan sa Bromits PH. Type pala ninyo ang Bromits PH sa Facebook. Unya, tawagi sa ninyo ang ilang numero. Salamat kayo, Ate Pres! Okay, og ako sa pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Set Panyawan Herbal Capsule. Set Panyawan Herbal Capsule with garlic. Set Panyawan Herbal Capsule with mangosteen. Para sa itong mga high blood, kolesterol, katutas og sugar, ingon man kada bukol-bukol nato sa itong lawas, ato nang imnan og Set Panyawan Herbal Capsule kada adlaw. Katuluso sa kaadlaw inom. Sa buntag, uda ka mukaon sa imong pamahaw, inom daan og sa kakapsula sa Set Panyawan Herbal Capsule. Inig paniuto ni mo, mao gihapon. Usag gihapon ka kapsula sa Set Panyawan Herbal Capsule, imong imnon una ka mukaon sa imong paniudto. Mausad inig panihapon. Sa di pa ka makaon sa imong panihapon, inom na pudaan og usa ka kapsula sa Set Panyawan Herbal Capsule. Ug alang na ito na problema aning kidney ug UTI, ayaw na magkahadlok. Tungod, kay doon na magkatambal ana. Kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney ug UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon
Kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sakit ni og UTI Kugon Herbal Capsule. Basta Kugon, lawas, bas Kugon. Salamat kay Ate Pres. Ug pasalamatan na to ang tanang mga tao nga bigamit sa to ang number 1 nga plus ang Sedlinamit Oil. Tinuod buwag tang sa to ang panuot, pamaol, parakit sa kalawasan, varicose veins, katul-katul, kutos, kabataan nilikay, pagyuta sa dinggi. Kung mga plus na sa to ang Sedlinamit Oil, labi na yun kung makainom ta sa to ang kaping matabang nga kaya kang ipaglaban ang Sed Panyawan Coffee Max. The best kaya na to imnon sa to ang mga trabaho ha, nindot kay na kung asa ka mo trabaho, inungyog ka og Sed Panyawan Coffee Mix, pero sa buta kinanglan nga aron genuine ang inyong mapalit, anar yun tapalit sa butika, di ba Dwayne? Kung mo'y butika, Dwayne, at tulabo, mag-Shopee lang mo, ha? Pag-Shopee lang mo. Kay naa din ha ang Shopee, naa din ha ang tanang mga produkto sa Sed Marketing. I-type niyo ang Sed Marketing, makita niyo ang genuine nga mga produkto sa Sed Marketing. Mao na nga mag-Shopee lang ta kay hatol pa sa tuwa. Okay, ma'am? Ay, good morning! Naminaw din nato lang, no? Kanang RTC Oslo Regional Trial Court. Ma'am Rose Eden. Salamat kay Ma'am Rose. Sa no? RTC? Oh, RTC sa Oslo. Oh, salamat kay. Morning nyo diha, ma'am. Oh, pagkibaw niya nga ako din, kasakay mo kuno sa bus. Uy, uminaw ba ninyo? diba? Oo, salamat kayo, Ma'am Rose Eden. And tanang mga sakop sa The Crusaders of the Holy Face of Jesus sa Oslo. Thank you. Mrs. Leonarda Estinor. Mr. Florencio Estinor, kanya principal sa Tanawan Elementary School. And kung salvo ni Sister Carmen Ignacio Macaria Castro Verde, no? Mga kauban na to sa Holy Face of Jesus sa Oslo chapter. Ayaw ko makalimutan sa dilip ko bumato sa inyong mga prayer meetings. Salamat kayo. Ato ang paggamit sa atong Celebrity Kojic Beauty Soap with glutathione at papaya extract. Aduna na kayong mga sangkapusan para sa ato ang mga skin nga dili mag-dry, natural moisturizer. Panaglitan og dunay pugis-pugis, itom-itom, adunay mo white. He's black. He's just mo naong. Dili kita mabalaka, ha? Dili kita mag-all. Sa Celebrity Kojic Beauty Soap para magpabili kitang batanon. Kutis Artista, Kutis Porcelana. Sa Celebrity Kojic Beauty Soap. Unya, mangutana lamang sa butika para original ang atong mapalit. Ha? O mas maayo nga makita nimo ang iyahang sudlanan adunay selyo tanawa din ha? Sed Marketing. Thank you. Okay, salamat kayo niya sa tanan itong mga kaigsunan nga wa masayod nga kanang tuksin. Maugyod ay mo patay na to. Mauna ingilngi kayo musud sa to ang kalawasan ning suda na mustiki mulapot atong dugo. Mauna nga ay sus daghan kay mga major nga masakit mo abot to cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, sa guban pa natong balatian. Mga kinahanglan gyud ka mo inom og G-Detox kay ang G-Detox natural nga detoxifier, natural nga remedy, tigwag tang sa balatian, puno sa nutrients nga mo ay makapalig-on sa atong vital organs. Aprobado ni sa FDA registration number FR 80715. Musa, kung gusto kang mawagtang kini mga toxin sa imong kalawasan nga minungdan sa imong balatian, o garon ligon kanunay atong vital organs inom gyud ta matag adlaw og G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog. Kay number 1 kini mo tangtang sa toxin sa tuang kalawasan. Ate Pres? Okay, sa inyo na to karong adlaw, Si Dudong Predo, Ate Pres. Fredo. Oh, Dudong Predo. Bahin na siyang asawa nga, basta na imbitasyon, di yun mo balibad. Bisa ko sa kasal, bunyag, lubong, katapusan, atuwa, nalikaon litson. Ay, kaon litson, hanton nga, nagkadubli-dubli, Ate Pres, na kuan iyahang, ang iyang ludhan. Giludhan niya, kadungan Ate Pres. Kuha na siya, oy. Oh, gikuha siya niya ang pikas, gikuha sa siya, kadungan hantud nga. Wa na yun inon siya giludhan, wa siya kakaulitson. Suko pa taon kayo iyang mga kumpare. Mao ni ang problema kung saon na kung asawa nga bisag unsa basta bahala na kuan. Basta magkaulang litson sige di entrada tigil. Oh, kanang kaon ba. Unsa yung kasulti mo Ate Pres? Si Inday si Dudong Predo, unya iyang asawa si Inday Nita. Dili Inday Nita, kuan. Unsay mo kasultian ning?
Ang kananong Ito, inasal. Ate Pres, di ba? Kanang Di ba, lechon. tuyo mo daghan yung bibitar, di ba? Di ba? Waoy. Di ba ka na bang mga birthday, taagin bibitar. Oh, pero ang kuan na to, ang lechon na ba yun? lechon bito. Nga naman ano? Pila ra ba siya kaon to lechon? Sa una dako kay kung kaon ang lechon Ate Pres, abot lang. Karon Kami ba? stigili sa una, pasus pakal naman ang lechon. Pero karon nga na idara na talay naman. Puol na. Oh, Sumol. Lahi na gyud ang ato makaon dunggan niya ang kanang apapangig maura. Lan, Bab. asa din nindot ikaw sa lechon ang katuyang panit o ang unod? Kang Ate Pres, ang iyaha gusok gyud iyaha. Mao na Gusok? ganahan Gusok sa Panit o gusok. Panit o gusok. Mao gyud ang paborito niya. Lami man sang kuan bam kanang pwede ragtian. Lami man pong kubal bam pero taas cholesterol. Di ba nindot tayo nasal ka na ni kuso ni mo mong piti gyud? Oh, lami kayo. Mong piti gyud. Kanang Balik mo nga di. Papas G nga ko aday. Kanang litso ni dong Jimbo nga sus kadambi. Si Kuan, kato akong Buyag. boyfriend, si Tata. Tata, Negros. maayo sa Negosyo man ang tumlutog. lechon. Maayo sa tumlutog litson si Tata. Indot kayo. Ito pagsiyon to diya do. Oh. Ito pagsiyon. Oo. Ako noon, kanigingon ninyo, murag mo ingon ko nga none of the above, kaya mo kumukaon na mukaon kong lechon, basta gilunga ko kusab. Adi ba kanang murag paksew. Oo, anak ko nung mukaon, ginamay sa bawo. Oo. Karon, kaning ilang kayo atong paambitan din sa ilang kayo Juan 2 verse 2. Gidapit usab si Jesus ug ang iyang mga tinunan. Sa nahutda na sila bino ug ang inahan ni Jesus mingon kaniya, wala na sila'y bino. Mabasa ni John 2 verse 2. Muatras ta sa Lucas 14 verse 10. Apan kung dapiton ka adto hinuon lingkod sa labing ubos nga dapit aron ang nagdapit kanimo muduol og moingon, higala balhin nga ri sa pinasidunggang dapit. Sa ingon ini kapasidunggan ka sa tubangan sa tanang dinapit. Ako ning gibasa tungod kay ang imong pagtambong sa maong okasyon dili kay ang pagkaon las inasal. Kanang doon naman ko'y panultiyon ako manghud Ate Pres, Goliata, kung pitong bitong, di ko mato kay layo, di ko mato dito kay bagyapon baboy, di ko, pero buong pa sa manghud, nga kanang, dili mo na rason, ang but pasabot kung dapiton ta, mutahod yun ta, kay mahiubos ang nagdapit. No. Oh, pero gingunaan ni naman lang nga Ang inasal ito. inasara mong tuyo. Unya ipangluklok pag hulmigas imong bahay. Tuyo yoy. Oh, Nagawas butas. unya dili sad maayo na sa Lain sa tukang sa tuyo yung kikitang zero yung ba. hasta pag-iapil daga giduog ko. Bukod ko nun yan. Mao siya siyang pangita tao siya bang sa asam tubang nako. Mao siya pangita kay ilis na siya gitang sa iro. Oh, kani pong Kay lukluk manguus usa kanahan. sa punto na itong sugilanon diha nga ingon na gidapit sa pikas Oh, dadungan ba? Dungan og kasal. Luhod-luhod. Oh, kani kay muluhod ba tayo tando sa pikas Kukus bata. na-eleksyon para lang dyan makatilog inasal Ah. na-eleksyon dire nga dili maayo nga duhay imong naong dawat kas pikas pero anang panday dawat pikas dawat dire unya ang gitrabaho niya karong Lunes iyang biyaan kay adto sa speaker kadawat sa advance dito duhay imong naong Duha. Sinabi bitaw. Oh, Kay mayo. dili maayo Na nasa uban nga kanang atuas ang mga amigo nga kanang mga entertainer pud nga og asay dako adto sila bab. Oh, Indiano nang usa. unsa to Indiano nang usa ba? Dili niya tungahon kay Mudawat siya advance siya uday dako adto siya. kuan ba kanang naarabay na itaboy mo na ano kanang namatay in taon Ha, ngano man? kadto siya, maayo to siya mo-perform. Dahil kung siya member sa mong LGBT, maayo na siya mo-perform. Ako siya kikuha. Niya nga, kuan di ko katunga kayo sa, di ay, mas dako kunos pikas. Oh lagi. Ano di. Namatay ba ko ng taong kay giatake, kay tambukon man to siya, presgot lang. So, dili maayo ang yung background nga, abi kay dako, balimbing ka des pikas. Usay na kauna mo gyud.
Katong nga, di katunga si Kuan Pam, kaya namatay ko na yung lola, ingon sa usa ka angel ko sa, ano ka naman namatay na yung lola, gubgasan naman gani. Pasangin Kaya, na niya. dako na yung premyo kay sa pikas. Kato kami ba, kami si Pajanggo, di ginto gusto ka ng gabas-gabas, bitaw nga show. Ano ba, show ka na rin, yung balbal ng bigas, dili gusto. Di ginto gusto sa Pajanggo, kay makuan ka, ba, diskwido, kuno ka. Ano nitabo na mga tipre, saka salida may buntag, pagkagabi na adtumi dito sa barili dapit ato sudlo ng Lagari barili. may tagawag na nila. Oh, pag lagari, pag abot mo dito, giingnan mo yung gabiter, so, ano na abot? Ang gabi, mo kayo binabot. Dili yun maayo ngayon, anak. Human ang program. Wa pa magsugod, pero gabi na kayo, mga alas 9 na siguro may abot, yung mga on pagod. Nag-andam na sa tao ng... Giyon sa, buhi, bravo. Ano ko lain. Bayad ako nagsundan. Balik ta. Ang leksyon ani. Dili maayo nga kanang dawat kay dawat Dawat kay ka. dawat. Nya og mahimo dai dong adenita isuot mo mga schedule diha. Di adjust sana, lain ang pizza ang uban. Oh, kaya yung ba na mawawa kani si kung man nagtambagan si Fredo, mawawa no kapil kay imbis mo load dito wa na nakalod kay tando no. Kay mag-apas lang magakaon og kinasal kay apan. Malibog ko. Ano? Di ba nindot man mo ang panit, unod, basta inasal. Ah. Nalibog ko gulyat. Basta na ko unod man. Kaya, Huwag isa po na ko panit na ko na gulyat. Sama na kita sa lumanon. Kung ako ang puzzle, Tihon.